Karon adlaw sa Lunes sa ikakatluag duha nga semana sulod sa tuig. Ang paghingalan ug pagpakauwaw maoy gipalabing paagi nga gigamit sa karon nga panahon. Ganahan kaayo kitang mobutyag sa publiko sa mga kasaypanan sa ubang tawo uban ang tumong ug tuyo nga pakauwawan sila. Ang pangutana, makaluwas ba kining buhata? O di ba tinuyo kini aron nindot atong bation ug matagbaw kita? Dili muuyon si Jesus niini. Direkta ug tataw siya diha sa iyang gipamulong kun unsaon pagtagad ang nagmasalaypong igsuon. Kun makapasilo sila kaninyo, direkta ug sa tago sultihi sila mahitungod niini. Buot ipasabot, ayaw sila pakauwawi diha sa publiko. Sa higayon magbasol ug maghinulsol sila, pasaylua sila, bisan hangtod sa ikapitong higayon sulod sa usa ka adlaw. Kini wala magpasabot nga dili na sila manubag sa kadaot nga nahimo ni dili kita buot nga mamayad sila sa ilang nahimo. Nangahulugan lamang kini nga dili kita buot nga hikawan sila sa ilang tawhanong katungod, hinuon nga mubuhat kita uban ang puangod, bisan kon sila pabiling manubag. Pamalandong. Kun ang akong isig katawo makahimog kasaypanan, unsa may sagad na kong reaksyon? Ipanabi ug ibutyag ngadto sa uban aron mauwawan o sa tago akong duolon ug direkta mahigugmaon nakong sultian sa iyang sayop ug pasayloon. Ang sinugdanan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Gikan ni Pablo, sulugoon sa Dios ug apostol ni Hesukristo. Gipili ako o gipadala aron paglig-on sa pagtuo sa katawhan nga pinili sa Dios ug pagdala kanila ngadto sa kamatuoran nga gitudlo sa atong tinuuhan nga gipasika diha sa paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Ang Dios nga dili gayud mamakak misaad kanato sa maong kinabuhi sukad pa sa sinugdan ug sa hustong panahon iya kining gipadayag diha sa iyang mensahe. Kini gitugyan kanako ug akong gisangyaw tungod kay gisugo man ako sa Dios nga atong manluluwas. Nagsulat ako kang Tito, ang matuod kong anak sa pagtuo nga atong gipanag-ambitan. Ang Dios nga Amahan ug si Kristo Jesus nga atong manluluwas, maghatag unta kanimo grasya ug kalinaw. Gibilin ko ikaw sa Kreta aron imong atimanon ang mga butang nga wala pa mahuman, ug aron magtudlo kag mga pangulo sa simbahan sa matag lungsod. Hinumdumi ang akong mga pahimangno. Ang usa ka pangulo sa simbahan kinahanglan dili sa lawayon ug usaray asawa, ug nga ang iyang mga anak magtotoo, dili mapatuyangon ug dili masupilon. Sanglit gitugyanan man siya pagpangulo sa buluhaton sa Dios, kinahanglan dili siya sa lawayon, dili garbuso, dili dali nga masuko, dili palahubog, dili bangis, ug dili hakog. Kinahanglan nga matinagdanon siya, mahigugmaon sa maayo, mabuot, matarong, balaan, ug mapinugnanon sa kaugalingon. Kinahanglan nga magpabilin siyang lig-on diha sa pagtulun-an nga kasaligan nga gitudlo kaniya aron makadasig siya sa uban ug makabadlong sa sayop ni adtong mosupak niini. Ang pulong sa Ginoo.
Salmo responsoryo. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong nawong. Iyaha sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagapuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan ug iyang gibuhat ibabaw sa kasubaan. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong nawong. Kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis, siya nga wala magtinguha sa mga buta nga makawang. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong nawong. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo, usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios ni Jacob. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong nawong. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang mga buta nga makaangin sa mga tawo pagpakasala mahitabo gayod, apan alaot ang tawo nga tungod kaniya nahitabo kining mga butanga. Maayo pa kaniya nga hiktan ang iyang liog sa usa ka dako nga galingang bato ug itambog siya ngadto sa dagat kaysa makaangin niining gagmayng mga bata sa pagpakasala. Busa pagmatngon kamo. Kun ang imong isig katawo makasala, badlunga siya. Ug kun maghinulsol, pasaylua. Kun makasala siya kanimo sa makapito sulod sa usa ka adlaw, ug sa matag higayon moanha siya kanimo ug moingon, naghinulsol ako, kinahanglan imo siyang pasayloon. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo, ug ang Ginoo mitubag. Kun duna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikomoro. Maluka ka ug balhin sa dagat, ug kini motuman kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.